Kini resador no, kini. Lamber to, lamber. Nasod din sa inyo ha, sir. Nasod din sa inyo ha. Wala masod. Wala. Kakuan gapon kay Gia. Retabuan na ni. Retabuan na rin ang gato ang retabuan. Nasudlan day nasod din eh. Oh, kini dyan. Sir. Yung napalit mo ni. Kini diri ang mo ni mga punuan na. Di Ang punuan na dire. Diri. Kuan mo gun angkol gun ang ayang gi style niya. Ang katong punuan mo na iyang gi kuan. Gi coral dire sa kanang murag border ba. Ang nahitabo noon sa paghatag rito buhi, nasud ang mga punuan. Oh. Nalagi mga barber sir no? Mauna na. Mauna siya. Nara magmunho na. Nemo ang inyo ha, mo na ang puwa. Katuto sir. Kato. Ito gawas na og itong net. Pila ka square meter to nakuha niya dai? Ha? Pila ka square meter? 200. 32. 232. Pag resolve ano ni abot sa kasada. Kaya mura gaway dining mo pud ni. Ito man ni. Nya ang problema kay taga globe lagi kay mitagdaan taga globe. Pero limpyo ang globe. Kung magtukod na magubog building sir ba na? Nani mga badalida ba? Magtuko na dai ka. Nani kag ipainluan process po building. Pero wala na masud lagi. Sud wala na masud. Sa mga wala na sa reto po na mo siya pero naami kuan dire. Labat ba? Fence. Ay unya maigo ni no. Mga badalid ba nya? Magtuko ko sa Maigo. pero mura makutod ni sir kay agianan man eh. Putlon din siya. Tulo ni kapunuan. Kadto mga upat. Pero Bay bulpit man guro wag mi masito sa kuan. babaw ko sa Wag mi masito kung sa paagi sa pagbaligya ini punuan. ni uban pinunuan. Uban kay Pero yung si imong ante nimo, imong tong mama no. Ugangan nimo. Yung tong ugangan nimo nga kamura pag kuno kung ibaligya ni Gia kamura mo. Kami mulukat permit. Kamura kamura yung papagabas. Ang amo alang sir is mga ilang minuto consent. Oo. Consent baga induha man eh. Nya og pili presyo, wasa may kabog presyo. Igagaw mo na mo gusto si Gia. Pero kamo sir og gatay nami kailang nga basiro sir. Kamo mo tanaw ka hoy. Lahi mo gud ang presyo sila og bukid sir, bukid barato so kamo Ito. baligya barato po. Di mi kadisay gina. Barangay sir ang kada punuan permit 700. Dito lang 700. Okay, sa barangay. Dire sa kuan. Dampas da. Mananghit pa pugos di inara na o pero nga di Permit ped mga ipog permiso. Separate po di ay ang kuan, ang permiso sa DNR no. Mga ito kag approval sa DNR niya sa barangay pod. Barangay una na. Ako po ni isa po di na. Dagting kahoy ng Dagko ri bitaw ni. gamito naman ng juta, di ba sir? Abangan globe. Abangan sa globe. Ano sa may globe daw sir? Ano eh? May update ang atong globe basta kay kini ang kaso lang gyud moagi gyud ang globe tagaan gigdaan gyud. Pero kamo sir, ako willing ra bro lagi ko sir kay pili ko sir kay disandanas na ano mga sanga sir ba nya. Sandanas nga itukod nimo dai. Maigo no? Isagad din mo sir, imo isagad. Isiro-siro nimo. Mag-firewall ka. Gamay ra mo ni sir. Ug mo sit back pa ko sir. Wa na sa mo gamay na lang ang matukuran mga mag balay man to ko dire sir. Kuan dental clinic o balay. Clinic po. Balay. Balay dagi din dental clinic po at the same time. Di man gamay. Sa ubos. Sa ubos. Pero kamo sir aron kuan ipatan-aw po ni og tagpila sa og injo ning ibaligya.
Ina may kaila gabasiro siya ipatan-ar mo og piletos Hmm. yo. Bitaw na maigo mo gini no. Oh, igo ba? Di ako problema ang concern sa kini na sir, kini mga dalid ba? Mm. Kay mangguba mo gud ni og pader. Tubo. Mutubo ba? Mabot ang panahon mangguba og pader ni. Makuang gid hasan ang saog. Oh. Mana ang gusto unta sir? Nya ni paputol ini sir, apil gid ang kuan sir no, gamot gid sir no. Napaputol na ni sir. Putol na ni, limpyo na ni, papalukat na ni tanan. Magsuhol ni buko pa. Ako na bahala palukat na ni sir. Palukat. Amo di palukat kay mapituhan man nga ang saktor diri. Bitaw no. Pero tama ra po diha. Ya pil Ah. palukat na diha. Sige. Ano na lang ka no nya. Ang issue lang sa imo ang kuan ang atong trabaho no, ang imo lang siguro kay magtuon man ka. Bahala ka tong later na lang to. Oo. Adi na ko. Wala ka plano, okay na lang man. Kini ra naduo do sa. Oh, naduol lang si Muha, may atong kuanon Ang gihap sir mga pito lagi ni upat diha kini tulo. nga mga punuan. Punuan mo. Asa pito? Apil din. Kini na sir. Maapil to. Oh, Pero kini lang tulo sir, og gana gusto mo. oo. Ikaw gud kung maigo ang imuhang kuan nga tawag ka na ini kay mabot panahon mo tubo ang gamot. Oo. Kana kay maigo po na kuan kay imuha oh. Kay kini kung asa diri langit imuha man dito. Oh lagi sir. Ang langit hasta imuha dito. Putol na diha. Oh. Pili, willing ka mo apil na, pilo na mo na. Oo, ganahan mo sir. Agad dalagi ko ninyo sir, enjoy man eh. Sa ako may agagod. Dor! Dor! Upat lagi ni sir. Ha? Upat. Ano na 1 2 3 4. Ganahan mo kini itong tulo. Oh. Basta sir ang advice sir, Oh. ipatan-aw lang ginagabasiro og pagpila kay Mm. ako wa ko na sweeto po. Awak bumay maswito. Ako lang kuan nang Kay kuano ang katong globe wala pa may kuan, wala pa may kanang advice sa globe ba. Agi ang una to ang imuha lang. dapit ras. Oh, Pero kini lang sang imuha unahon na to kay abi sa kilirang tulo ra tingali sir. ya gabasiro na lang mo kuan nya ikaw na bisag ikaw na magpagabas. Bayad ko ni siya, pila inyo ang bungat aning Mm. unom kapunuan, unom. Oo. tingali. Dor. Di, ang globe kinahanglan na magkinahanglan dai ng globe dayon, dili pa man no. Ang globe di pa kinahanglan dai na trabahoon ang kanang agyanan sa globe or di pa kayo, dili pa. Katurang kuan giwat. Okay. Kadto katurang kuan ni Erwin balik ato magsugod sila ni. Balik ni Erwin. Gi pirmahan Erwin nga ade wa mo to problema kay para mo to sa ilang chike. Okay. Apro mo gani giwat na lang sila kuan clearing ani. Kini si Sir ba kay ni suggest man siya kay bisag sihan na lang kunoy magpa kuan na. Magpa Oo. putol. Putol na aman ipalukat para madali siya. Kay magtukod man siya dul, maigo mo gina dul, maabot panahon nga mo ana ang iyang kuan. Paon jud na ni. Oo, kuan gina. Oo. Nya kini kapilon na niya kung ganahan kay kini kay langit ba ya ihara ba niya langit kina puno na dito. Pila ka punuan? Abi sa kini upat or kini tulo ra sir. Tulo. 1 2 3 kini. 1 2 3 hasta to. Ilan naman na? Pilo niya kuan. Pila pito. Pito or unom. Kana murag pila may counting na tara. Tulo. Tulo. Tao dor pila dor. Duha ra duha. Duha. Duhan na lang. Mo na ni sa ikan sa ha? Muna mo niya. Resolve niya mao na sa. Mao man ay existing. Awara mohon. Unya ang rate of way ani 3 meters man siya. To dito. Ani? Kana na fence. Na fence. 3 meters. Mura di 3 meters na pero 3 meters na dor. Kinsa naman ang kana sir? 3 meters na dor. 3 meters. 3 meters na. Kini sa sod na amo dire. Kanang barbar og katong dito. Lahi na na. 3 meters ba? Oh. Sa mao naman lagi. Muna 3 meters na dor. Ani ta kay ano gani? 3 meters na dor. Sod kay 3 meters na. Ilay mo agi man kun iya katurong sa vlog, di ba? 3 meters na siya. Pero upgrade ni kay next sa mga heavy equipment sa
Di ba mo mutuko dayon? Tukod na siya. Sunod buwan sir. Tukod na siya. Balay og kuang ko na balay clinic yang tukuron. Okay na lagi mo kanang magis ang mga heavy equipment anay. Sa di pa niya magtukod mo building. Pwede ra gud oh. Okay. Ingala mo sa mga heavy equipment ng tukod tower god. Bitaw ko din. Pero kano sa amo kuno sila magkuan sir? Dapat ko karuban na. Ng buwan na. Pag may problema kay in-establish na wala na may equipment. So kanto na lang mga kanang may gagmay na kina. Ang ilalagay namo koy bako na ay katong mga kanang equipment na nito. Okay, murag kuan ng pud sir, murag ang tama. Anyway, di man to kayo kay ug-ari magtukod, markani ram bilis na magi. Mo nang giingon na motor. Namamisit pa. Mo igsuon niya ang kutotom. Kana. Wala na ito baligya na ma. Ngadto na igsuon ang kutotom tapos. Architectural plan naman sir kay murag feedback mo diri man ang building na dapat sa namon diri. Ay sa mga paglabat og di mo man ukan, kira niya. Pwede ra gud. Pwede ko unahan sa ninyo ning ang building. Sala ko makagi ang equipment. Anawar ko na odi. Igo rin mo ganito eh. Igo na mahugan eh. Unahan sa kasir kay willing man siya kasi sir nga mag paputol siya. Diko na ro daw. Ada. Bisod bikil ka to. Bikil yapon. Ya sir, okay ra ba ninyo sir? Gama ubang house dire? Oh, problema ito man. Kanang part na sa inyo, bang house naman po, timsari pa. Kanang sa mga materials. Pero ay problema. Banday. Problema. Dito atras lang okay ra eh. Salamat nga namin ni mga Considerable kay considerable kay si iya man itong pande. Kira man si mami o pila enjoy ang kuan kay oh, mo text ako kay mga tanap pud sumiswipo lagi. ang suggestion sir ipatan-aw ra man ni Basiro pila ang punuan kay Oh. yan si pud ba. Lahat ba ang kuan sa Gabasiro sa bukid berkis kuan. Mga pinunuan sa bukid. Kung Brato sa bukid niya ang sa kaysa Gabasiro di syudad. Wala ba tanaw ga. Ano po? Kini. Agad dapat mo kang yaga kay kunya mo lagi. Basta pwede na siya kaya pwede upat ang sir. Kuno. Kani gatapok ka ni paan na lang sa tanan. Si upat ni. Kay Kanang tan-aw mo nga maigo nimo sir kay 3 story man pila ka story mong buhaton sir? Oh, kung kan tan-aw mo nga maigo sa imong dugang pud sa material ba. oh, Sa makabarto pud mo. oh. Kahoy. Kung tan-aw mo nga igo sa imong 2 story nga balay, putla na lang. Ang consent ana sir kisa may mo Ako tong ang tagiya, iagaw nako. mismo. Dali ra man sir na may group chat ingon naman siya mag-prepare siya. Oh, pwede ra man tingali soft copy. soft copy ra. Tag-scan ra ba ang nipirma bitaw? Pas gawa sir. Na Cebu. Ang naghimo man siya kuang gabi kanang group chat. Gabi pa gyud. Apil mo ang mama. Mami nimo. O dito lang sige pasen araman. Pwede ra pwede. Oh, sige pangalan mo sir? Francisco Junior. Francisco. Karaan na junior kay Franz. importante na ang junior. Oh, ano? Basta karaan. Si Franz. Unya, pila man ang sabot ng kan? Ha? Pila Sir Franz? Pila man pila yung konti na duha. Oh, duha lang na, duha. Duha lang kuno na. Pat unom. Ano? Unom ka kahoy. Ano gibala sir o kana sa inyo ipaani? Basiro ipatanaw bilang punuan. Oo. Nya, ikaw na lang ang permit sir, ikaw na lang. Basta ang kinahanglan sa barangay sir katurang Consent lang. Consent. Sige. Itulo. Kami ni bahala o kan kontak ko siya mo ang Basiro sa mong pag-absun mo. Nya, Pwede? ang atong problema, pila ang presyo? Ora. Ora. Basta kay sugot na magkakaroon galing unom. Oo. Basta kay kanang tan-aw nga maigo sa imong building. Ano lang. Dili lang Oo. kami pagibili tong usa. Ang globe, letter na ng globe no. Basta kay inuha lang ka sir. Sama sa mo sir lang. Pero nagputong log kay Nauri, mabuhat na una globe nila. Hmm. Kay kuan man ang ihot na lang sa globe. Kato laging kuan kanang murag authorization nga with SPA ni Erwin nga gitagan niya og Duha man sila mag-isuon gud sir. Duha ra sila ang ang budget na sa Cebu. Unya ang laki to as Japan.
Mo na. Pag nagpirma ang anak ko sa. Adi na mo ba? Consent? Ah. Pwede ra sige. Unsa ingon doon nga? Kuan mga yu ang si Lamang Halasan og consent nga authority nga maputol sila sa unom kapunuan ng mga ganyan. Sige ano lang, pwede sige. Sige ra niya paghimo day niya pirmahe niya pwede ra isip copy. Send lang po sa messenger. Apo diri ko na si copy sir. Tsura na tingali kita. Ako ra man nang video kay Subuan. Wala. Abot na lagi ni building permit. Kana may bantay sir. Ano po? Lagi kontrata na yun, sir. Mo ba? Welder sir, may welder. Ano po? Ito ang igagaw. Dagan, ada kompleto. Kung nagkahoy na dyan Gatubo pa na dito, napay mga gatubo dito. Ang gibuhat ug ang kulide. Ang katong iyang border, kana iyang border iyang gitamunan. Medina. Sa Lima lagi po kuha na siya. Kanang ilabo na. Itong buhok na. Lima kasi rago. Magparisulti mo kuha na. Nananghit kuha na. Mamay tagiyan na. Nananghit ko kam. Managi parisulti. Magpadoon na may magtukod ng building. So dapat hindi iparisulti po ng ano ate. Kaya kasure mo nga wa mo nilapat. lah. Kasi man ma'am. Amo ang expense na mo. Siyempre kamo magtukod mo mas amo ang kilit sa among duta. Maluwas to sila di ay. Karon sir, nangutan ako sa mga surveying office. Dili. Dapat mo bayad kato mo nung tag-iyas. Kaya mo Iyo survey na. Bahala sila ano. Unsay gikuan dito sa taga Superior, approve na siya. imo haragyan. Mo lagi. Kay basi kung ijang but sabot bagay basi kung nasayop ang surveyor. Karon nangayo ko dispute ako ng technical description silang duta. Nag-replat balik sa surveyor. So gani mo wa din nilapas ang among sukod sir. Mao gud ni. Mas accurate na baron kaysa sa una. Karon kay digital na baron. Bago pa po nagmagpahimog ka na ni. Bago pa may nagpa-resolve na ni. Amo ba? Ang globe, grabe ang globe ay. Kay murag ang pamagi sa globe rental o baligya mora. Ang ilang Diba? di pa ngayon ang mga requirements. Sabi ito ha. Pila ka tuig bilang 10 years. 10? 10 years contract Amo ni minimum no. minimum. Dito mao gyapon dito. Bilang per month. 15. 15,000 per month pero na say after 2 years, 3 years nasa increment niya per person. Ang tuig dor abot 200 tuig. Ang tuig 180. Wait, Amo, depende lang nagyaya kung ganahan siya mag monthly or kana annual. Ang di pa anuan? Mayo. Anuan mo kay ay nag-anuan mo kanina hindi maghapon. Pila ra ba 15 kada tuig eh. Actually yan ang bag. Binuan na hago kay Annual na lang. ang anuan. Gusto ko kanina tagay. Mag-usay permit sa kon mag-agad tugod la di. Oo, to galing bulsa. Dito. Ya. Permit kanan. Kamu nang bali na rin nagkuhan deh, baho. Di ba dur? Primero kay ang kulto igsoon ka solidiyo man na. Unya, Ilang di ba na? ako pa nagbaligya deh. Napa solidiyo dito doon? Amerika. Amerika. Taon ang baya. Kuha na sir, katong pangutanan naman sir kanang balaya sa igsoon sa kamong uyuan. Kana? Kanang diha, kanang nitaa diha. Plano ibaligya pa? Nasa pindi sa una. Nas PNP sa una ba? Kanang diha, kanang Kay kanang mo sa Amerika ta kaya? Agawa siguro og mo siguro mo. Ngon nga sulsol na. Kana to na bitay ga kana to. Sayang. Ana siguro ibaligya pero ug na biyon Kung kay mga sumusunod. Anak. ta sa agawas putanan. Sa Amerika. Nakapamista ba ikaw sa una diha dor? Dapat to si solidiyo. Di ba printing press man ador? Gay abangan printing press. Ha? Mo lagi no? Ano
Abi na gibaligya na. Okay. Ya, unsa man na dor? Mangita taog. Feedback na lang may ini. Oh. Naman ni mami paliw sir. So, i-confirm na lang. Confirm ta nga pila ka puno tanan dor? Unom. Sige. Duha dire. Upat ito. Sige. Okay ra ka sir? Okay ra. Okay ra. Importante sa sir kanang muan lagi o isa gabal ba. Bitaw, bitaw. Dalid mo gid ani madlog ko kay sir. Labi na magsimento, kini puno, kini mga gamot oh. Liki na ang balay sir na. Bay. Mo kunahon sa kay. Salamat kadto ninyo sir. Okay, usa pa yan sir. Ikaw ra usa galing hinlo ana sir. May mga tao sir kung kuan ba makuha kag karpentero, welder, naaman. Asa man dapat dito ba? Narami eskwela's. Oh, kay ari na text na ya. Kuha nga kag tao siya, yatag ng cellphone brad. Kuha nga kag tao, welder. Oh, Japan sir, gikan Japan. Gikan Japan. Matrasis ko atop. Bago pa ganun siya abot. Dua pa ka buwan. Ito number na mic brad. Asa ako na po.